ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Lumayaw ikaw. Sayo sa Domingo sa buntag samtang ngitngit pa, si Maria Magdalena miadto sa lubnganan ug nakita niya nga ang bato naligid na gikan sa baba sa lubnganan. Midagan siya ug miadto kang Simon Pedro ug sa tinun-an nga gimahal ni Jesus ug giingnan niya sila. Gikuha nila sa lubnganan ang Ginoo ug wala kami mahibalo kun hain nila ibutang siya. Naghilak si Maria nga nagbarog didto sa gawas sa lubnganan. Unya mitikubo siya aron pagli-li sa lubnganan ug nakita niya didto ang duha ka anghel nga nagbistig puti ug naglingkod sa dapit nga nahimutangan sa lawas ni Jesus. Ang usa didto dapit sa iyang ulo ug ang usa dapit sa iyang tiil. Day nganong naghilak kaman, sila nangutana kaniya. Siya mitubag, ilaman gud nga gikuha ang akong Ginoo ug wala ako mahibalo kun hain nila ibutang siya. Sa pagkahuman niyag sulti niini, milingi siya og iyang nakita sa Jesus nga nagbarog didto, apan wala siya makaila nga si Jesus di ay kadto. Day, nganong naghilak kaman, nangutana si Jesus kaniya, kinsaman ang imong gipangita? Nagtuo si Maria nga siya mao ang hardinero, busa miingon siya kaniya, kun ikaw maoy nagkuha kaniya, tugani ako kun hain mo siya ibutang kay akong kay kuhaon ko siya. Si Jesus miingon kaniya, Maria. Og si Maria mitubag kang Jesus og miingon sa Hebreo, Rabuni, na sa ato pa magtutudlo. Unya giingnan siya ni Jesus, ayaw akog hikapa kay wala pa ako mahibalik sa amahan. Adto a Hinoon ang akong mga igsuon og suginli sila nga moadto ako sa akong amahan og inyong amahan, sa akong Dios og inyong Dios. Busa gisuginla ni Maria Magdalena ang mga tinun-an nga nakakita siya sa Ginoo ug nga gisultihan siya ni Jesus niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Kung makakita ta Ginoo, unsa may mahitabo nato? Malipay, magool. Pagmata ninyo rong buntag, nakakita mo Ginoo. Pasabot, nalipay mo. Nalipay mong gatanaw sa inyong kuyog sa balay. Hindi naman mo mutingog. Nalipay mo nga, nakakita mo sa pari ron. Nalipay mo nga, napatay palitonong slat. Wasad. Mga igsoon, ang Ginoo is everywhere. Ang Ginoo naa sa tanang lugar. Matod pa ganian ang atong kanta nga Yahweh, Yahweh, I know you are near. Bisan pa kuno dito sa kinatumyan sa panganod, kinahilad man sa dagat, naa diha ang Ginoo. Mao nay atong claim. Kay mao sa kinay kamatuoran, way lugar na way Ginoo. Dinhis kalibutan, o na ang yuta, puno sa himaya sa Ginoo. Kay naa man siya tanan. Ang problema lang nato, di takakita niya. Maglisod tagkakita. Sige, lingi ako nun na imong tupad. Nga, lingi ba? Nakakita ka Ginoo siyang naong? Nya, naada yun. Kinahanglan pagitabitaw nga kanang milagruhan. Ang ato na yung isulti. Padir, gimilagruhan ko.
nganong gimilagro nga? Kita jud ko ni Lord, kita jud ko sa Black Nazarene, kita jud ko sa mga santos. Di na milagro eh. Kinahanglan gyud nga makakita ta. Ana. Ngano man, it's a failure kung di ka kakita sa Ginoo nga naa sa tanang lugar. Dito sa presuhan na Ginoo dito. Dito sa mga prostitutes na Ginoo. Kanang mga adik na nay Ginoo. Na ang Ginoo diha oy. Tuo mo gwa kanang mga kawatan na dihang Ginoo. Naa kana rong gagubat sa Russia o sa Ukraine tu ang Ginoo dito. Naa gyapon. Wa lang makit-e. Nya kay wa man makit-e, wa sad paminawa. Nya kay wa man paminawa, wa mulihok ang iyang gahom. Kanang mga masakiton na stage 4 na ang cancer. Naanay Ginoo. Naa oy gatupad pagay nila. Maubitan na ini gumaghilog patay dayon. Ngano man. Naa may Ginoo. Siya may nagbuot sa tanan. Ah, ingaw nya kanang wa mahilogi pa dir. Patay gyapon. Kay naa man Ginoo sa didto. Kanang mag-drive kas imong sakyanan, motor, bisikleta, imong SUV na Ginoo diha. Naa, diya sa imong pitaka na Ginoo. Naa, niya unsa may gisultis Ginoo. Palit og slat na unsa. Kasimple ana. Pero ang imong nakita sa imong kwarta, mao ang imong kaugalingon. Ang imong kwarta, sige ra ginang paras imong kaugalingon. Mao ra kina. Og gani, usahay, ang imong kwarta, mura nagmaoy manluluwas, maunay Ginoo. No, maunay kuyaw diha. Nakaron, unsa may mga buluhaton, aron makakita ta Ginoo. Unsa may atong buhaton? Sama ni Maria Magdalena, sama sa mga santos, dunay pipila ka mga requirements nga atong buhaton. Una, si Maria Magdalena, unsa man? May tugot ni Jesus na kuhaon ang mga yawa diha kaniya. May tugot siya. Iyang gisurrender ang iyang kaugalingon ngadto ni Jesus. Mauna nga gikuhaan siya ni Jesus, gipapahawaan ni Jesus o pito kayawa si Maria. Kanang pito, kanang kada yawa, makahatag na nato o multiple evils. Usa lang kayawa. Gani, og sudlan lang tag usa kayawa, hapitan ng kabuang sa kalibutan, ato ng mabuhat, pagkamaritis, pagkahimakakon, pagkamapahimuslanon, pagkadao, pagkamasinahon, puna na sa glaing yawa, ana, daghan na kayo, mga sala, ana. Si Maria, pito ka mga yawa ang gipapahawa ni Jesus. Sa dihang nihawa na ang yawa ni Maria Magdalena, ang sa may iyang gibuhat, giusab niya ang iyang kinabuhi. Gipahaom niya sa gusto ni Jesus. Pasabot, kay gikuha naman imong yawa gikanako, ikanay magbuot nako. Kay kanay manggong yawa, basta musod ni nato, iyatang tintalon na mahimotang samay, self-centered o selfish. Pero inigsud sa Ginoo, himoon dahil taniyang selfless. Kanang wa na kay kit, wa na tay pagmahal sa atong kaugalingon, ang atong pagmahal, tuan na sa Ginoo o sa atong isig katao. No, nang ingos Kristo mo, sunod gani ka na ko, kalimtigin ang imong kaugalingon. Di ba? Okay. Lingi ay mong tupad. Na kung sa mga selfless o selfish. Sige na. Pangutan na ba? Selfless ka or selfish? Niya mo to bagay sa, of course, selfless. Yan siya, nipalit na kagslat. O na. Kay, huwag magsikin, ayaw sa kay, kuwang man akong kwarta. Ah, selfish ka. Sige ka, gunahuna na imong kaugalingon. Natanawa si Maria sa iyang pagka-selfless. Ang sa may nahitabo, wa siya mahadlok. Ang uban, nanagan
nanago dito sa ilang puloyanan. Si Maria nag-standby dito sa lugnanan na ang mga sundao wa siya mahadlok basig isunod kong patay ani basin og ripon ko dinhi kay guapa biya to siya wa siya mahadlok gasigi siya dito barog nangita o Ginoo siyunan ka na grabiha no kamo mangita mo Ginoo nga di gikam ulis inyo kay mangita Ginoo ngitag kwarta walag biyaan ang balay mo-abroad ko biyaan ko ng akong mga anak bahala na ng akong pamilya kay para nis among kaugmaon para nis among kaluwasan di ko mo simba kay sayang sa oras kulitahan pa tanang pari diha sigbaligyan ng slat ana no pero naagi kay Ginoo na mausap imong kinabuhi. Muna niingon diri si San Pablo sa atong sa unang pagbasa, second letter to the Corinthians, niingon siya, busa sukad karon dili na kami maghukom kang bisan kinsa pinaagi sa tawhanong sukdanan. Kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan, miagi na. Og miabot na ang bag-o. Abita ng kanang mga tao nga mo claim ako Father musunod na gyud ko sa Ginoo. Nya nganong blan pa man kay na imong buhok. Oy ayon sa Father God. Lain man sa tan-aon Father God nga kanang murtag tiguang kay tanang hilom da. Musunod ka sa Ginoo. Sunda og unsay iyang kabubuton ay paghimo-himo dag imong kabubuton. Ang anong imong kilay gikiskisan pa man abaga pa man kay na imong badlis may pakay pagkakurte di pa pagkapindring pinaana ana Ginoo dai gasulti ana dai di abita toy namatay naman to siya itom jud kay buhok pero hibaw jud ko nga katong pagkakita namo sa Legion of Mary hibaw jud kong hapit na to siya mo 80 mga 70 na ba pro nako ako gani nga 30 pa kapin. Aw pa, 20 pa gani kapin. Na may tagsa kabuhok puti. Kani siya ito magkaigbuhok. Pero hinay naman mulakaw. Mabay ba? Niya, ako naman na presidente sa Legion of Mary. Sa una pa, dili pa ko seminarista, dili pa ko pare. Presidente pa ko sa Legion of Mary. Ako na silang giingnan. Sa kanibang Curia ba? Curia na mo, Osgoda Lope. Nako kita ba, Legion of Mary, kinahanglan hastang atong appearance, liwat ni Maria, kanabang matuman ang pagbuot sa Ginoo, nganong magpakulor mamos inyong buhok? Nga, primero ato, dito siya mutanaw nga ris atubangan, magtakilid ba ato, magtanaw sa bintana, mura bitagwa kauyon nga ako mo'y gasigig sulti dito. Mura gaana ba? Hilom diyan. Sige, kinakong storya, kaya sige mag-isiyag atin, nahibong lang ko nga, dang taghapit o sa katuig, nibalik siya sa among meeting, monthly meeting, purti namang yung puti as buhok. Ana, nga naman na, sister. Siya na, akong gipatang-tang tong akong tina, pader. Tina man to, pader. Nakasabot, nagipos imong gisulti. Ana siya, anindot na kasi ang buhok, purti puti, murag lano to eh. Ana, nakunindot man kay kagbuhok. Ana, wala ni mo gipatina o puti. Siya, wala. Ipatangtang lang to nako katong itom. Ana, nako mao ba? Nindot di ay. Ana. So, at least nausab siya. Ah, di. Namatay siya nga nausab. Kamo. Saban. Nausab mo. Sige man gyud mong simba din eh. Di na mo magyaw-yaw dito sa inyong balay. Bag-o na ang inyong batasan. Kaning nagwali, bag-o na ning batasan. Ha? Ingon ka, wagi ka, mausap pa din. Maurigin na imong style. Muna'y unang, ikaduhang buhaton, mausap ta, ipahaom na to sa Ginoo. Ikatulo, kinahanglan nga, mangandoy ta Ginoo. Tugutan na to ang atong inner self, ang kinahiladman sa atong kaugalingon, nga mao'y atong sundon, ang atong kalag. Muna ang atong tubag sa Salmo
ang akong kalag, giuhaw kanimo o Ginoo akong Dios. Di ta magsigig sunod sa kauhaw sa atong lawas, kaya kanitong lawas, kanitong flesh, di gid ni mangita Ginoo. Ang pangitaon ani kwarta, pagkaon, kalipay, aligre, di ni ganahan maghilak, di ni ganahan nga masakitan, di ni ganahan nga mapubre. Pero ang atong kalag, kung unsa may kinahanglang buhaton aron makita ang Ginoo, matagamtam ang Ginoo, iya gid nang pangitaon. Muna si St. Francis of Assisi nangita og kakabus kay kahibaw siya ang Ginoo tuas mga kabus. Si Mother Teresa of Calcutta nangita sa mga poorest of the poor. Apil na tong nanagipang-od ang lawas gahigda skilids karsada iyang giatiman kay kahibaw siya Jesus is in the poorest of the poor. Wa diri sa mga billionaires, wa diri sa mga powerful na mga tao. Kay kana mga billionaires o mga powerful, kasagaran ana nila tiguba na sa atong pagtuo. Muna salamat sa atong mga humble people nga nangita Ginoo pinaagi sa pagpalit og slat para ni Venerable Chupilo Kamomot. O, tanawa. Ang atong halin as of yesterday ni abot na og 4,233 slots. Oh, pakpak. Pero ubay-ubay pa man eh. 2,767 slots pang kuwang. Unom na lang kaadlaw. Apila? 26. Lima? Lima na lang kaadlaw. Aw, lima? Pila may inyong napalit na? Punig lima. Nagkinhanglan lang tag mga 270 katag 10,000. Wagtang na ni siya. Mabot na ba kahit 270 ka mga followers nato, no? Nagikan karon hangtod sa 27, makahatag og 10,000. Ah, nindota ka, igka 27, urot na ni. Kay, to 20, sa ano po kwintaan eh? 10,000. Oo mo lagi, 10,000. Sa ito pa mo palit og 10 slots. Nagkinahanglan ta og 2,000. Oh, sakto ba akong analysis? Oo mo lagi, nagkinahanglan ta nag 2,767 man. Di, og ato ning butangan og tag 10,000, tag 10 slots, nagkinahanglan tag 270 katag 10 slots. Oh, di ba? Nindot kayo. Tibuok kalibutan nga naminaw nato. Og mupalit na alay 270 katag 10 slots. Amo na sa niyatong ingnon nga 10 slots challenge. Ako mo ang kun akong usa ka 10 slot. Oh, di ba? Kuan na ni. Niya Brad Loloy. Kuha sa ni siya mo ang kun pa karon. Na ganing mamaligya ming tanan. Oh, di ba? Tag 10 slots. Oh, ako karong kutob sa 27 mo angkon ko og usa ka 10 slot. Muna ni ang atong halad ug ang atong kalag matagbaw. Tinudan ay gina tagbawon ta sa Ginoo sama sad ni Venerable Chupilo Kamomot nga nangita gid siya Ginoo dili sa kahamugaway sa kinabuhi gani sa kalisod sa kinabuhi ug nahimo siyang santo suod kay sa Ginoo tungod ni ining iyang kinaiya. Ang atong kalag kun matagbaw na sa Ginoo, wala ka nang hahanapin pa. Muna nga si Kristo diri sa atong ebanghelyo niingon siya, muadto ko sa akong amahan ug inyong amahan. Sinan ka ng pagkasultiha? Akong amahan ug inyong amahan. Sa akong gingharian ug inyo sang gingharian kay anak man tas Ginoo. Pero kinsa ra may makaadto dito ang iyang mga gitawag og mga disipulo, followers, nag-usab sa kaugalingon
nagsigig pangita sa iyang presensya. So, mo ni, naotunta nga, makita na to ang Ginoo kanunay, di na kita magmahay. Nga, kung makita na to, wala ka nang hahanapin pa. Kana bitang mangita ta Ginoo, no? Mura sa tag ka na bang, ano ba yung aning kandila ba? Kaniga, sigaman eh. Pagdag kandila nga na ipabilo niya, iana diha, unsa may mahitabo. Musiga, no? Kaya naman siya, kayo. Ano? Kana bitang daghan kayo, muanhi din eh, kaya magpa-picture. Naku nga no, magsige ma magpa-picture na ako. Ano? Yung siya ma-feel, magod na mo pa din, nga naa kay Ginoo. Muana ko sa kong kaugalingon. Jesus, Ginoo po. Ano? Nga naman, kay ako og ako'y pakuanon purti pundako ag kuwang may mura mag-absent ang Ginoo, mura daghan pakikog buhatonon aron ko makasinati og Ginoo. Pero sa kani di ay sigig pamaligi ag slat og sigig atiman aning atong parokya, mura nasindihan sad ko sa Ginoo. Anang daghan kay magpa-picture na agoy daghang magmahay nga moanhi din eh, kay wa ko dire kay nabiya sa koy mga imbitasyon, wa bi ako magpundo. No, nabitang mo announce ko nga kamong mga dili taga parokya nya mo anhi mo dinhi kay makikita mo nako labi na gyud magpa-picture aron palitig slat. Tawagi usa ang atong opisina kaning atong mga contact persons, tawagi usa kung ni abakos parokya kay kun wa gani wa ko dinhi sayang sa gikan ka sa laing lugar, napagigikan sa laing nasod, ana kanang sayang ba. Ako sayangan sa ko. May sa doon taog, mutawag mo daan, niya pakig-arrange o schedule kung makaya lang yun. Pero hapit-hapit lang, okay na sad. Pero nasa usay, makataghap. Ano, no? Ako sad, malipay po ko, magkita ta. Labi na ninyong mga diehard na nagsuporta sa atong mga project sa simbahan. So, salamat kayo sa inyong pagsigig anhi. Wa ko moingon nga na ako'y Ginoong daghan. Pero kasasigi na itong paningkamot para sa kaayuhan sa simbahan o kaayuhan sa katawhan, di kita makalikay magdilaab sa ta sa kainit o kahayag. Muna ka mo mga asawa, sige mo simba, kanang inyong bana makakita na Ginoo diha ninyo, labi na giyod o di na mo magyaw-yaw kay liwat na mo sa Ginoo. Kamusang mga bana, magsigi mog simba, sigi rosaryo, makakita ginag Ginoo ang inyong mga asawa, labi na di na mo magsigig panugal, di na magsigig inom. Oh, di ba? Inana, kay mausab man lang kita. Lison man kay dita mausab. Mga anak, sigi mog simba, rosaryo, study, di na magsigig duwa anang cellphone, kakita ginag inyong mga ginikanan o Ginoo, makapanghupaw guna. Ay, praise the Lord. Salamat taon Ginoo ni sayo nagyog katog na ang cellphone gibutang na last daplin kini sayog katog nga igmatasag sayo ala nang limpyo na. Ay, Ginoo in taon kabuutan na sa akong anak. Sus mo muhilak na usahay oi kalipay ang ginikanan pero di na gani hapit matog sige lang yung anas cellphone makaingong ginang ginikanan Ginoo in taon patya na lang tingali ni siya kay mura maghapit na ni mamatay sa radyasyon sa cellphone. Dalian na lanig patay. Eh. Magmahay-mahay ba? Sige, manindog na tayo.